Mitingog na si Davao City Mayor Baste Duterte human ang mass relief sa 19 ka station commander sa Davao City Police Office. Samtang wala pa'y usa ka adlaw human milingkod sa pwesto ang bagong city director, gi-relieve na sabkini sa pwesto. Ato ibalik si Kent Abrigana. Sa official statement ni Davao City Mayor Baste Duterte, iyang gikatingadaan ang pagkwestiyon ni Police Regional Office 11 Regional Director Nicolas Torre III sa katakos sa mga kapulisan sa Dakbayan. Bisan wala pa makaabot og isa ka bulan nga milingkod isip Regional Director si Torre. Dugang pa sa mayor nga na ang sa Dakbayan ang kahapsay og kalinaw pinaagi sa pagpaningkamot sa kapulisan. Tungod matinod-anon sumala pa nga mihimo sa trabaho ang moong mga personahe og pagmatuod niini ang kanunayng pag-angkon sa DCPO isip top performing police office sa tibuok rehiyon. Una nang gibutyang ni Brigadier General Torre nga ang gipatumang mass relief kabahin sa trabaho o responsibilidad isip Regional Director nga mag-assign o mag-reassign sa opisyales sa kapulisan. Samtang, hingpit na sab nga milingkod ang 19 ka bagong station commanders kagahapon sa hapon. Samtang milingkod na sa pwesto ang bagong hepe sa Davao City Police Office nga si Police Colonel Lito Patay karong adlaw nga mo'y mihulip kang Police Colonel Rolindo Sugilon nga nahimong OIC City Director sa DCPO. Gani, giliyong nagpahigayon og command conference si Police Colonel Patay. Tali sa mga opisyales ug personahe, hilabi na mga bagong gitudlong station commanders. Apan tulo ka oras human kini milingkod sa iyang pwesto, isip bagong City Director sa Davao City. Gitanggal sab kini sa iyang pwesto. Gihulipan siya ni Police Colonel Sherwin Butil as officer in charge of Davao City Police Office. Si Sir Butil ang Regional Information and Technology Management Division Chief or R10. Mubalik usab si Police Colonel Patay isip hepe sa Regional Office Division. Samtang si Police Colonel Alberto Lupas ang muhulip kang Police Colonel Butil sa Regional Information and Confirmation Technology Management Division. Wala sa gihatag rason ang Pro 11 kung nganong gi-relieve si Police Colonel Patay. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.